Gimando karon sa Cebu Provincial Police Office ang daling pagdakop sa sospek sa pagpatay sa 14 anyos nga dalagita kinsa gihulog sa septic tank sa usa ka public school sa Dakbayan sa Danao. Gihulagway sa CPPO nga armado ug delikado ang maong suspetsado. Ani ang report. Ito pong suspect na ito is considered armed and dangerous kasi we have information na ito po ay nag-iingat ng explosives at saka ng firearms. Ito po kasi ay isang security guard. So, nananawagan po kami sa community na huwag po nating hayaan na manatili sa ating community itong suspect. Mao kini panawagan ni Police Colonel Manuel Abruhena, Cebu Provincial Police Director, alang sa hinanaling pagkasikop ni JC Miriquillo, ang security guard nga gitumbok nga suspek sa brutal nga pagpatay kang Tisame Igay sa Dakbayan sa Danao. Giklaro ni Abruhena nga walay shoot to kill order batok sa suspek apan gikinahanglan nga madakpan kini sa labing dali nga panahon. Samtang gipaniguro sa opisyal nga ilang prioridad ang paghatag og hustisya sa minor de edad nga nabiktima sa linuog nga pagpatay sama sa pagtutok sa Silawan murder case. Ang biktima po dito ay inosente, minor po. Yes sir, yun pong manner ng pag-commit ng crime is hindi po gawain ng isang matinong tao ito. Nagtuo ang kapulisan nga aniapa sa sugbo sa Miriquillo nga masakpan na sa dili madugay. Sayon ini napalgang patay ang biktima nga gitaguan ilawom sa septic tank kinsa nagkaangkon og dili minus 34 ka mga samad dinunggaban. Nakuha usab og CCTV footage ang suspect nga naglakaw human sa nahitabong krimen. Kauban si John Solon, ako si Alan Domingo, Balitang Bisdak.